Adlaw nga Martes karon mga kaigsuunan. Petsa 25 sa bulan sa Enero tuig 2022. Ato karong gi sa ulog ang kapistahan sa pagkakabig ni San Pablo, The Conversion of Saint Paul. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos, Kapitulo 16, Versikulo 15 ngadto sa 18. Miingon si Jesus ngadto sa iyang mga tinunan, "Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug isangyaw kining maayong balita ngadto sa tanang mga tawo. Ang mutuo ug magpabunyag maluwas, apan ang dili mutuo silutan. Ug mao kini ang mga timaan nga mabatunan sa mga mutuo. Sa akong ngalan maghingilin silag mga yawa ug manulti silag lain-laing mga sinultihan. Makakupot silag mga halas ug kun makainom silag hilo dili sila maunsa. Itapion nila ang ilang mga kamot sa mga masakiton ug mga ayo sila." Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo.